Hello, hello, hello. Naa na pud ko diri. Dis oras na sa gabi eh. May nakita na pud kong mga sigsuroy-suroy. Bisag dis oras sa gabi. Sige ra gyapon suroy-suroy mo. Sige ra gyapon mo pabuyag sa ginikanan. Ha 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 ha. Smoking. Ayaw gyud mo sige pabuyag. Kay gasige ra kong paniid sa inyo. Ha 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 ha. Smoking. Pag nakita ta mo, dis oras sa gabi eh. Ako ta mong kuhaon dalon sa kangitngit. Para di na mo makauli sa inyong mga balay. Testingi lang ninyo. Sige ra ko ninyong paniid. Sige ra ko ninyong lantaw-lantaw. Haha. Pag nakita ta mo dis oras sa gabi, sige ra gyapon og suroy-suroy. Adtuon ta mo. Ha ha ha. Smoking!